Maghubad ko karon sa palad ni Katrina Mahilom diha sa Apas, Panabang Apas, Cebu City. Ang imuhang palad, labing ka sa imuhang partner. Unya, pag-amping ha kay ang imuhang palad nabugto. Ana ay mga sakit-sakit. Base na humana ni yung mga sakita. Unya ikaw, ang imuhang partner, ana ay daghang kuris-kuris. Ana siya ay mga kagahapon. Pag-ampo lang gyud og naminyo nakakaron. Pag-ampo nga dili masayo sa kaminyoon ug hapsay ang dagan sa pamilya. Kay ana ay mga tentasyon sa kinabuhi nga dili gyud nato damhon. Unya ikaw kugihan ka sa trabaho. Unya ikaw gastador, muawas jud ang kwarta diha kanimo kay daghan kayong kuris ang mohang palad, ang baglis ning awas ning abot sa ubos. Kay ikaw sa dili man sad ka magdalo sa imuhang mga ginikanan ug maigsuon, tumatabang kang napagkaanak. Unya ikaw ang imuhang kumingking, ang imuhang paningabuhi saktura. Paningkamot lang kay ikaw maayo baya pukas pagpaninda, pagnegosyo. Ug nagtrabaho man ka karon pag sideline kay maayo sad ka dihang dapita. Paningkamot. Unya ayaw og naa gani magkuani mo pasagdihin ang mga istorya ha, kay dali ra pud ka ma-wake ug makadungog kag mga istorya. Ayaw pag kuan anang mga istorya kay dili na makatabang. Ipakita nimo nga kaya nimo. Paningkamot kay maayo baya kas negosyo. Unya ikaw jud manggihatagon jud kasi mga ginikanan, emosyonal ka nga pagkababae. Unya ang imuhang ubos sa imuhang pala di maklaro, basin makaanak kag usa tulo. Unya amping lang yun ha, kay ana adjay mga kasakitan basin lagi na humanan ni. Unya ang imuhang partner o minyo na ka, ang imuhang partner na agyoy daghang magpa siring-siring sa iyang kinabuhi. Unya ug dalaga pa kakaron, ana adjay mga kompetensya sa kinabuhi. Ampo lang gyud aron matunhay ug naminyo na ka, ampo kanunay nga dili maguba ang pagpuyo. Unya naapay daghang baglis nimo. Paningkamot kay ana ay mga kaasinsuhan sa kinabuhi ug wala nimo adto sa imong mga anak. Maunay hubad ha sa imuhang palad. Kung ikaw nataw sa December 6, ang nataw sa December 6 week jud ug makadungog og mga istorya dali ra jud matandog. Ayaw ana ang akong tambag nimo nga makadungog kani kag mga istorya, ayaw na sila paminawa. Sign na siya nimo nga maningkamot ka aron muuswag ka sa imuhang paningabuhi. Ayaw sila tagda kay
dali ra ka mahiubos. Ayaw ana. Paningkamot kay maunay imuhang kuan nga maningkamot ka. Kay daghan man sad nimong mukuriher saingan anang daghan sa mga tabi-tabi sa imong mga kahigalaan diha kanimo. Mo na og naay madungog nga maistorya ipalabas lang gyud sa pikas duwanggan. Unya ikaw ana kay plano unta sa imong kinabuhi nga og kuan pa ka karon wala pa ka nagapos gusto gyud ka nga makahuman sa imuhang pag-eskwela. Kung nagapos na kakaroon, naminyo na ka, paningkamot, adto na lang sa imuhang mga anak. Paningkamot para sa anak. Kay ikaw ba agyud na agyud untas imuhang plano. Kung wala pa ka nagapos, nga gusto jud kang makahuman og eskwela. Kanilagi pong ato ang mga kataaw maapoy makababag. Unya ikaw og nanarbaho ka karon daghan jung masina diha nimo. Manahang giingon nimo ayaw og kuan. Ayaw na silag tagda. Ang importante nga nagtrabaho diha kay lisod pod ron og wala tay trabaho. Ang December 6 ha, gihana sa trabaho. Gusto na lang na di magtulog-tulog kay iya jong humanon ang iyahang trabahoon. Sa madaras lawas kay lisod pod og imong ako anon imuhang lawas magkasakit unya ka. Pugihan man ka. Matinabangon ka sa imong isig kataw. Pati pa sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Dako unta kag plano. Sige lang wa may kumo sa mga pag-ampo. Pag-ampo o pagpaningkamot maumag yun ay ato ang importante sa atong kinabuhi. Unya ha. Gusto ka nga makabalay. Mo junay number 1 nimo ang balay. Gusto ka makabalay. Ampo sa Ginoo pag susi-susi sa mga kuan kay basin makakita mo dihag mga rights nya makapalit mo mga rights makabalay mo anam-anam kay naagyo diri nga gusto jud kang magbalay gusto kang makakuan og luna jud. Unya ayaw jud basta na ay mga istorya-istorya ayaw jud palit kay samo kay ang kagubot na ani mo nagaduol-duol amping lang gyud ampo maunay hubad ha sa imuhang natawhan nga gusto kang magbalay maayo ka sa negosyo pag sideline nagtrabaho ka karon pag sideline. Unya ikaw luuran ayaw pagluod-luod kay ikaw dali ra ba jud ka masakitan weak ka ng mga weak ka dihang dapita og makadungog kag mga istorya ayaw na sila agda ang importante nga maningkamot aron hapsay ang dagan sa kinabuhi ug naminyo na ka maunay hubad sa imuhang natawhan palad og natawhan Katrina Mahilom diha sa Panabang Apas, Cebu City. Ug daghang salamat Katrina sa imuhang pagsalig ni Miggy ug mo shout out ko ni Rose Eliaga Best ni Rochelle Kubul og ni Katrina Mahilom. Daghang salamat kaninyo ha og pag-amping mo dihang tanan ug ingon man diha sa Australia ug ingon man sa diha sa Panabang
Apa, Cebu City, amping mong tanan. God bless sa inyong tagsa-tagsa ka pamilya.